Naginhawa pa ko, apan gitrato na kong patay sa akong mga anak. DJ Sam, tawagan na lang ko sa pangalang Tatay Rogelio. 71 anyos ko ug doon ako'y 5 ka mga anak. Biyudo na ko, tungod mipanaw na ang akong pares tungod sa sakit, 6 katuig na ang milabay. Doon na kami 7 ka ektaryas nga yuta nga napundar sa akong misis DJ Sam. Bukid-bukid ding bahin amoa. Gitamnan og kape, kakao, lubi og mga lagutmon. Kani nga yuta gilaan jud namo ni ugaling man matiguang naming duha sa akong asawa. Aron nga naami kakuhaan og pangwarta ugaling man. Apan gibiyaan man ko niya og una, maong nag-inusara na lang ko karon na DJ Sam. Pagkamatay sa akong misis, na mauli ang akong mga anak. Ang tinuod ana sa buhi pa akong asawa, wa ay joy magpakita nga akong mga anak sulod sa dugay ng panahon. Kay lagi, nangaminyo man o dito na pud sila nanimuyo sa lain-laing lugar. Dili jud pud layo dinhi sa among bukid DJ Sam. Apan siguro, busy na pud sila sa ilahang kanya-kanyang pamilya. Maong gisabot na lang pud namo sa akong asawa. Apan DJ Sam, human namatay ang akong asawa. Nabisi naman silag binahinay sa yuta namo. Og wa jud ko nila gipahatan na DJ Sam. Gipangtamna na nila bisan unsa og aduna na pud sila gitahasan nga magbantay nga laing tao sa yuta nga ilahang angkon-angkon kunuhay. Giistorya nako sila DJ Sam. Apan sumala nila, pagpangandam na daw na para in kaso mamatay nako, dili na sila maglisod sa pagbahin. Kada na ay abot sa uma nila DJ Sam, di jud ko nila bahinan. Pero tagaan ko nilag tagpila ka kilo nga bugas og isda. Hinoon, naaman ko'y ayuda gikan sa gobyerno kay miyembro man ko sa senior citizen diri sa Amua. Doon na po'y ginahatag ang mga ayuda dinhi og permi ko nga maapil. Mao na lang tao na ang akong ginasaligan. Isa pa sa akong gikabalak-an DJ Sam kay mura ginaampo naman siguro sa akong mga anak nga mamatay nako. Kay naglumbaanay naman sila kuha og insurance nako. Tulo na ka mga anak nako ang nagkuha ana kay in case daw mawala ko na sila'y madawat DJ Sam. Mapansin sab nako nga kada dunay bation, dili na ko nila patambalan. Kay lagi daw, kaning akong ginamulo, sakit na daw sa katiguangon. Usahay bation kong kahiubos ning ako mga anak DJ Sam. Wa na sila'y pakialam sa akong pang-adlaw-adlaw kay murag ginapaabot na lang nila ang adlaw sa akong kamatayon. Ug ang naluoy na lang nako kining anak sa among silingan nga estudyante. Lalaki ni nga maoy uban-uban nako dinhi og masugo-sugo pud nako DJ Sam. Bata pa man ni nana dinhi magsigig duaw sa amua. Siya ang muluto sa akong pagkaon, siguraduhon niyang okay nako bago siya mopauli sa ilaha og naara po dinoon sila nagpuyo sa likod sa among bahay DJ Sam. Ang tinuod kaning bataan ni ginasilosan sa akong mga anak. Nakadungog man gud ko hungihom nga mao daw na balaka ang ako mga anak sa yuta kay basin ihatag daw nako aning anak-anak nako sabay. DJ Sam sukad nakaton aning bataa og lakaw, nagpirmihan na nis amua. Palangga kaayo ni sa akong asawa. Apan wa man ni maghuna-huna og dautan. Tiguang na pod ang apuhan ani nga nagpadako kay biniyaan man pod nis mga ginikanan. Luoy intaw ning bataa DJ Sam. Kay ginahuna-hunaan nilag dautan. Pero sa tinuod lang, kung ako lang gipapilion og pabuton no, apilon ko ning bataan ni og bahin kung ugaling man, kay wa pud ni kapaingnan ugaling man mawa na pud ang iyang apuhan. Apan di nako na mahimo kay isog man kaayo nga akong mga anak DJ Sam. Nagsuggest pa sila nga magpayag na lang daw ko gamay kay ibaligya daw nila ang among bahay kay bahin-bahinon na lang lagi daw ang halin. Maayo na lang po daw pambayad sa insurance DJ Sam. Makaingon jud ko nga kahudas ba ning akong mga anak. Paminaw nako, maura gyud siguro ni ako ang dali nga kamatian. Mao nang naglibog ko ani nila DJ Sam. Asa man ni sila nangaliwat nga grabe man ka mga mangtas. Unsa may maayong buhaton nako ani nila. Tambagi daw ko DJ Sam ug sa imuhang mga followers. Imong sulat magtatampo, Tatay Rogelio.